Mayong gabi kanatong tanan diha mga bagong binuhat sa Dios. So daghang salamat sa gihapon sa tanang mga pabor, kadaugan, mga panalangin nga gihatag sa Dios to mga kinabuhi. Wala laing mapasidunggan igsoon kun dili ang Dios lamang. Sining gabion, let me share about kanang about ni siya sa faith nga kana bitaw ngingon nila nga kini kunong pagtuon at igsuon kawang kuno ni siya kung walay buhat. Nga naman nagingon lagi kuno sa buhat 2:26 nga patay lagi kuno ang pagtuo walay buhat. So atong tun-an igsuon unsa ka tinuod ning ingon nila nga dapat kuno kang buhat aron kita maluwas. May share formula nila nga faith plus works equals salvation. So before nato na siya connection atong i-consider una unsa ning giingon sa James chapter 2. Dili pwede igsuon nga usa lang ka bersikulo ang ato nga tan-awon unya mo conclude na kadayon nga mao nay pasabot ana nga mao nga bersikulo. Remember this na usa ka pastor nagsulti nga we must not live by the verse alone but we must live by the book. So dili pwede nga mobasa ka usa ka libro o usa ka pasahe lang ang imong santo ni ana, but mo basa gid ka sa whole story sa mao nga libro. Gisuwat ganin na siyang libro para basahon tanan para makasabot gid ka sa tanan nga mga kinang buot pasabot ana nga mao nga libro. Dili pud pwede baya ang nakagsalida og ana lang ka sa tunga-tunga o ana lang ka sa last nga tanaw, but dumudjog tan-awan ang tanan kay nakasabot pa ka. So karon atong tun-aning kining James chapter 2. So dalang ko'y mubo lang i-share 3 things nga itong makatanan ining gabion kagabion mga igsoon nga atong dapat nga i-consider. Number 1 is ang James manggod kung studyhan mo ang historical background ni ini ang James gisulat ni siya ngadto sa mga magtutuo atong panahon na, okay? Subot pasabot kanang ang mga Christian na daw ang gisuwatan ni James at nga dapit. So nga Christian gani niluwas na siya, magtutuo na siya ni Kristo, nang na siya pagtuo ni Kristo mao na nga kini dili ka pwedeng moingon nga kining mutuo ka dito sa gipangsukli sa uban nga kana bitaw dapat kang mo buhat ana tungod kay unang i-consider nimo dapat makahibaw tag kinsay gisulatan ni James diini. So remember ha nga mga Christian na daan ang gisulatan ni James pot pasabot save na mga niluwas na diha sa Ginoo. Okay? So sa kaduha nantong i-consider mga igsoon sa Book of James na duha ka gi-example diha nga character si Rahab and then si Abraham. So ari ta mo focus sa Abraham. Sa Genesis 15 verse 6 manggod kung imong tun-an ang mao nga kining story ni Abraham, sumuni ang time nga kining gitawag siya ni Lord, nga gipili siya ni Lord aron nga kining padtuon siya sa promised land. So imong basahon ang Genesis 15 verse 6 nga nagigon siya diri nga mituo si Abraham sa Ginoo kung tungod ni ini giisip siyang matarong sa Ginoo. Okay, klaro ha? Kaya mingtuo ko na si Abraham ni Lord, giisip siyang matarong. Basahon ni mga whole chapter sa Genesis 15, wa kay mabasa dito nga kining nagbuhat si Abraham og maayo ug ana pa siya gihimong matarong sa Dios. And then, imong tun-an igsuon ang mao nga pasahe Genesis 15 siyang nimintuo sa Dios. Genesis chapter 22 adto nimo mabasa nga ga-offer siya ni Isaac ngadto sa Dios. So makita nimo igsuon nga ang transition ba nga before siya mingbuhat sa iya ang ining paghalad ni Isaac ngadto sa Dios, mingtuo siya ni una. So bidagan pa og mga pila ka chapters diin ana pa siya naghatag og paghalad Isaac na to sa Diyos. So diha ni mo ma-realize igsuon nga ining once di ay nga naa kay saktong pagtuo sa Dios, mo resulta din na siya sa maayong binuhatan. So klaro man gid kaayo nga man siya ingon nga nagbuhat sa Abraham, kaming tuo siya unya nagbuhat unya ana pa siya giisip nga matarong, but
ning tuon na siya nga anak niya. Right after ito, giisip na siya matarong sa Dios. Okay? So mo ikaduha. And then si katulo igsoon nga ako ang atong i-consider, dili man gud pwede nga mo base lang ka sa usa ka chapter sa James lang ka, kay dili pwede man gud nga mag-contradict ang mga other apostles or disciples, writer sa Bible. Unya kada bitang gisulat siya ni ana, di pwede nga si Paul, si John nagsulat sila nga dapat by faith ra niya sa James buhat. Okay, pero kaya mong tunan manggod pod ang other books of the Bible, especially in the New Testament, mabasa ni Budya bisan asa gyud Galatians, Ephesians, diya sa Acts, bisan libro sa Roma, mabasa gyud ni Budya igsuon na ining dili kuno pinagi sa pagbuhat sa balaod, pagtuman sa balaod unsa pa mga sakramento aron kita mahimong matarong sa Dios, or aron kita may maluwas kundili gibalik-balik gid diha tun-an mo na siya hatag og mga verse diha, hatag og mga verse aron imo usab tun-an aron mapamatud-an gid nato nga kanang dili na kinahanglan og buhat igsuon aron kita maluwas, kundili mubuhat na kasama ayo nga naman bunga na sa pagtuo nimo sa Ginoo. Kay ngano gani na kay saktong pagtuo sa Dios mo resulta gina siya og maayong binuhatan ngadto sa Ginoo, dili para maluwas kundi kay nahigugma maka sa Ginoo bunga ni sa imong pagtuo. Og promise din igsuon dili ka magmahay nga naman klaro man gyud gisulat sa Bible, mabasa gid nimo, tun-an pa gid nimo mo jung mabasa og maklaro nga dili na kinahanglan gyud nga mubuhat pa ka aron nga maluwas sa kunil imo ng bunga o pagtuon mo sa Ginoo. So karon kining akong ikadasig sa matag usa nga magtuon kita sa Bible. So dili pwede nga kining maminaw lang ka sa usa ka preacher or sa magwawali unya mutuon na ka ditso. Imatod pa sa Book of Acts nga 17 verse 11 nga mga katawhan dito atong gapita kuno namati sila sa mga wali ni Pablo unya nagtuon sila ni ini aron pagsusi kung tinuod ba gid ang giwali ni Pablo. So kita pod nga mga anak sa Ginoo, mga Christian, nindot man nga maminaw og mga wali, pero kung ato gining mag-study pud ka sa atong kaugalingon para ma-test jud nato kung sakto ba ilang giwali. Unya mo to basa gitag Bible nga po sa Ginoo. And then kanang ako lang pagdasig na kining may mutang madasigon mumungahon sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Daghan man diha ang magsigi panggo, daghan man diha ang magsigi og pangdaot sa aban nga mga religion. But ang point lang nako igsuon is atong i-share ang ugma sa Ginoo, ang truth na gustong ipaambit ni Lord sa matao sa natin. Marato, God bless sa matag sa. Salamat sa pagpaminaw.